guys, madong adlaw natang tanan. So karong adlaw day guys, dahil gikuhang nangka nga katong napu na sana. Nabuak na o na ningliki na. Gikuhang kuldudog. Tigbasa ka no beng og hinog ba beng kay nga mi hinog. Kay og di humot lagi. Humot kay gikuan man gitibak. Tawa guys. Tigbasa ba? Ako be. Ako. Where is your cellphone? Kung nag-short, makita andyan ito. Hala ho, hinog. Kamot na si Moton. Hilaw! Hilaw? Lami ni utanan. Oo nga, sa laban. Oh my God, hinog didi ay. Tama ka talaga. Ang kuludo. Sidring. Pero na idaat. Nga, nag-color, basta mahinog. Lisod pod! Katulaging ka, kuan kay... Kaya takunong tilawan guys, kay kanimang gumnang ka guys. Is... Kuan ni siya. White tamis. Atong tilawan, og ning tamis na baron. Kupod atay sabi. Hindi ko og... Ratag bi. Namay. Bi, uya bata. Di, binuangan ra ka. Bi, bitaw amang tawagan. Di, binuangan ra jud. Uhay! Sikat lagi sa kuhan. Nalagdag ka ra baglusak sa naundak ko. Na. Be? Gamay. Ganun pa rin guys. Hindi pa rin siya matamis. Hindi ko. Sayang. Humbangan. Ano ito? Giro. Uy, wow. Uy, wow ko nangutot. Uy, nilagay bita akong kabang. Ito amang good. Ako yung sang inlan. Imo dito sa abang. Kilig ko ka din. Kilig mo. Hinog na siguro po ng isa. Di, uy, green pa na si Ja. Ay, nga ni Dig, mahinog na guys na. Nga ni Tingog. Ay, thank you. Be, tilawan. Ang tamis siya do, di mabasta-basta bash. Pantay ha kayo. Yung nakailihian siguro ni kamay. Tamis siya lagi. Ligos-gil ko hurot. Tamis di. Okay, raman po. Di mabasta-basta bas. Sabi. Ngaut man. Muram ko nakagbunot. Sayang. Bago kong ligo guys, ana ko lang kaligo. Kaligo na. Bitaw guys, adto kos kuan. Pauban kos kanang naay mamas ang igagaw ba to mag Mr. and Miss sila sa ilahang Valentine's na wahi man ng ilas high school. Sarang lamyag ang suot guys oh. Salamat din ni ate Muna. Morning sa nina ate dati anang gisuot eh. Ay! Salamat ka do na. Punhag-punhag pag ang mga kuan na niyo, porma ba? Diyan nakadagan mis awa mi nagdangan na ning giwa nagligos liksi. Pag electric pan mo karang inita bi. Electric pa mo. Gibayra na bitaw ning kuryente gapon. Karang idanga ka do. Nang inita tug biha. Ingna kog mo kuan nagimuhang daddy. Kuan sa ko karidjet relaxing. Nang hirap ko nanadaan kay anjang hapon matukor silas. Purami kay magkuha sa timbangan. Kay di man siya makahatid ipakuha ko no dadto. Kuha ang patugon dya. Ansa kay gabi guys baday ni Ari Dres bahay naluoy gid ko. Parenti pa puto na mo nag-eskwela high school dya. Karon malagi ilahang Mr. and Miss at high school ug sa kuan pa King and Queen. Nari man kay kuan kuno magpa-make up na ho dya ang gibalibaran kay wa mo koy gamit. Mauwaw pug ko mo kuan og katurang foundation og kaning lipstick kay mao may ang gamit. Gibalibaran na ho kay katong nag-make up ko das katong high school po to ilang ansa na ilang kuanang sana kuas ilang graduation ba pictorial ilaha man tong gamit Diya, kaingan siguro si Jag ang gamit, ya mo to ang gibalibaran. Hindi man to ang gamit.
Naluoy lamang po ko. Na para madi ko'y gamit aw nganong di good. Na magbayaran ra kuno ko basan pag way balag way bayad basta kay maka tabang ko ta ba. Naluoy ra man ko kay nabalibaran man na. Ja mawa po kumuhuam sa kampurami kay wa pud diha siya basi gigamit pa ni dagjang make up. No to ning lakted ra ko di sa ko pasali kay wa ko gamit. Puho nagbadato ko kay papalit ko mga make up karong nay mga ibit-ibit mo pa make up libre na. Barang katabag po ba? At mga ramang pang mga gagaw. Uy, naginagtag man kabe. Abi na alcohol ni mama. Maslip ka ha. Ang narakog na ha. Be, mapuwa ba? Hindi mo puwag ang kwan eh. Ikaw ang puwa ba? Ay! Maturas mama ha. Nag-vitamins naman ka. Di, baga, magod ijang buhok. Baga niya kuan. Syarog di mo makauyab ng ijong kagwapa, ha? Baga po na rin. Uy! Zara dati! Hilak na ako sa Maangay ra ba ijang buhok nga na? tingnan niyo yung lang ni, pero ano. Ito yung guys, mga 130 man may padungod. Isa di ay. padi ay 19 padi ay kayong kung Kanang wala yung bugong. And now, ladies and gentlemen, we're going to call on us. Let's welcome the top 50 candidate for Mr. Evans AP Express 2025. Starting with the 41, Rex Indian BPO of Katong nakarete. Aman. Pinawayan. Oh. Nice lagi ito ijang kuan. Panay nga lang po tayo ano sana pero blue Anak, naman. tagamagag man din ha. Ay guys, darag tundan katuang gitaba guys. Nung ang magikuha ni Bingbing. Na. Yellow na. Ang tagaas man ang hilin. Manang! Manang! Tundan man ka! Oh. Ang buhok. Pakipanghilamos. Hi guys! Dadatay. Buhatan dong adlaw. First time nina maghiwa-hiwa. Huwag ka na bitong himuon o dinuguan guys. Kuanis baboy kay naghaw mami kaning baboy. Kay gi baligya. Kuha sa day ko. Be!
Pasawag tinidor palihog be, kay gikapoy na kog barag, gikanto ko ng labaw, ako ko nang magpanghay. Tinidor palihog. Nag-inom na ka vitamins? First time ni na ni maghiwa-hiwa, guys. Ni ko sa Uncle Roy, ako rin maghiwa-hiwa or maka-try ko ba. Diyan na ning gilakwaan. Sa isa nganda ni? Ha? Si mga nganda ni? Sinlid. Sinlid di ay guys, sinlid. Gagmayan man ni adoy no, dinuguan man. Panali ko sa buhok, be, igang ka kag na. Ha? Mati bing-bing, be. Na magkatabag ko ba? Nga ni? Ay, bahay na mo. Ina ko ang kuludo ka humana kog tubig, Gugutom ka, be? Hindi ra ka mag-ice cream o hindi di mo ipapalit. Bawal. Ako, nagpili. Wabal man ko. Lah, agsabot na to. Nga? Nga di na ka kuhan. Palabi ka ng biskuit na tamis. Lami ini guys, dinuguan. Ikaw malaragod. Lami ini Paris o saging. Ang sa atin mong bakasyon na. April pa. Sa kabuan pa kapin. Mag-fourth grading pagalit mo. Kani ka mo ito yung mag-fourth grading mga dapat gapin mo grado. Ang saon manak mo. Kaya saan mo na ma? Magtuon. Kana ba? Aw. Pili duhi. Kuan ni, dinuguan. Ang ka na ni. Ang diniguan guys. Gahapon day guys, dito ko Mr. and Miss sa high school. Apil mag-atuang, gagaw to ang atuanan na to ba. Nang jug pa-make up na. Daghan man sila. Kaya na ka, kaya mo dugmagtig. Wan ko ba ha? Asa? Kwarta. Uban! Hay pa ko ni gumandani. Iyawa na. Naku, di pangita. Yaks! Sabi ni? Sana. Ew! Iyo ko nun. Iyo ko nun guys. Iriksi guys na. Kani. Kades na naibe. Ako vlog pun guys kay gabi guys kay labar ang mag-edit unta ko. Sakit ang mata. Dinuguan guys, tanawon mo inig maluto na ni. Damit ni. Ano mo tira guys? Gisugo na bang nanis bingbing palit panakat be? Ha? Jesus ko Ginoo. Ha? Tagal kinuktok at hindi. Hinuktok. Nanay nanoy ning palit. Ako takay. Tapuan.
Kumana ko tubig. Ikaw na pod. Ngini ba ni do? Is tubal. Lagi sugo, sinanay ng yung tunong. Sugo pa na ka. Palit. Kaligo nun kau, malipay nun ko. Kau, sa murag ali, igangan ko nagtanas mo kau galingon na. Lakaw. Lakaw na leksian. Dila. Dagkan palagi balihibo. Ay! Kita na katang ilag ka lagi bangga sa buhan. March na, grabing dali araguan guys. Adlaw. Napagaan ako dudo. Wala ba? Gahi lagi mo. Tuang nanay man, tuang yata. Ikaw maluto ma? Garang ini kulit. Kani lagi butang. Di, uy, igura ko maghiwa-hiwa. Di ko ka magluto, puan. Di mo ka nilalim ni magnegosyo tag dinuguan. Dugay mo ka ni proseso ha. Mother, ikaw ning palit nay. Diyan na nanay panakit nay. Barato na lagi ilas maring lalay. Hoy, matusok mo kamot diha. Dato pa ni. Apil-apil ning ipaligo oh. Wa na. Bina pada. Uy, ka mag hay pa ko. Tawang ko hay ma. Sus, ginawa ko balik-balik niya sa. Yak. Ay, yak. Ito di ano. Dila. Namuat Lexi. Dila. Mangisnak dia. Jara guys, isi. Naluto na ag. Kuan yang kuroy, jang pisay nagluto dan dinuguan. Lami ko nang istak tayo pamukun katilaw. Humot ra ba? Jang gihanghangan. Dinuguan guys. Ay guys, grabe ko pahan na bitaw. Mapay paguli na guys, gikan ko nagatod ni Ate Esther. Kani hapon ang gatod si Promi. Grabe nag-shades ko rin shades ni Uncle Roy gamit ding na tay shades no. Karon pa pag ko kakuwag na bay shades ka ay glass man to. Na maglabad mangang o. Nami day shades kay lamis mata ba dita ka kuwag na arang inita. Dita ka batig grabe inita. Minta day kasi. Ikan ko nagatod ni Ate Esther kaniha ang gatod una si Promi.
Pugang ba? Oh, pugang, magsudlay. Kaya excited si Lexi. Magkagaguan. Ice cream, kuan pa o palit og baon ni sa eskwela. Gibo kasi mga hinay-hay na be? Haman gibutang? Tanan? Naasa? Ayay, mana wa pa. Dali, bi. Sudlay, kompleto ha. Di man ni maong. I-ar sa grip ng imong kuan. Imong leggings. Excited man ka. Ano ba natin kingding? Pukong gamay. Kili ko kuan. Isus ko ni luhod po. Makahugaw. Asa dagi imong sinilas nga. Hindi mo. Ba, naman to. Ikaw, asa man imo? Kana, isa pa. Hirapan ka sa kalisod, no? Dali na. Libog, be, basta daghan. Unsa man? Dali na. Asa na na? Dara guys, natuman ako ang Lexi guys. Dara mami dari nagkuan aron magdate-date pud mig tulo. Duha ko'y anak ron giaan naman nina. Giaan naman kog anak nos bingbing. Kami sa raman dari guys, sunod na pag maka lugar na ko aw. Na, mamo ijang papa mo ko'y nagkuan na. Nangadyo si Jess ijang papa. Dali na. Kahit da ka grado, da mo nang gipaingana. Okay. Murag pila dapat ka kuan biwa ka kag pizza bi. Wow. Kaana mo. Kaana mo magduwa man ka mag-badminton. Kanta guys. Nice ka tog view dari guys da. Na miskotad. Di na, hang ra ba na ha? Na guys, nice. Nice sa view. Gamay. Guys, nice ka jug langit mga kabasakan. Ja maura day ni among vlog guys. Salamat ka jud injohang way sawang pagtanaw sa mga vlog guys. Og daghan ka jung salamat guys. Amping mo kanunay gasaman mo karon. Thank you for watching uy. Bye guys. God bless.